Roasters wander, hearts to share. Faith and family everywhere. Join the journey, come and see HM Traveler Vlogs with Ivy. Purok Apollo Women's Chapter. Sa matag buntag nga mo sidlag ang adlaw, kami maghiusa walay kahadlo ug kaluya. Kamot sa kamot nagtinabangay kanunay, alang sa kalambuan sa among kapuy-an. Mga inahan igsuon ug higala, dagdalag gugma sa matag panimalay. Sa kalisod ug kalipay nga moabot, magkahiusa walay biyaay. Kay kami lig-on, puno sa paglaon, magpadayon bisan unsay panahon. Purok Apollo Women's Chapter, kusog sa kababayan-an nga magtinun-anon, nagiusa alang sa kaumaon, sa gugma ug pag-alagad nga walay kahuman. Purok Apollo Women's Chapter, kahayag sa komunidad nga among giampingan, magpuyog hangtod sa damgo matuman, kami ang pusog sa katahan. Sa matag proyekto ug buluhaton, makita ang kasing-kasing nga andam matabang, pagrespeto ug panaghiusa amo